Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang tagaan ta og pagtagad nga pinadas usa sa to ang YouTube subscribers. And of course, kung kamo diha ginasa mo nga mopadasa inyo ang kaugalingong sugilanon para makahatag og leksyon sa itong mga kaigsunan, pwede na ninyo isend sa Papa Joe Superb or i-check lang ninyo ato ang video description kaya na dito ang ato ang email ad. And by the way, kung wa ninyo ni madungog ning istorya sa ko ang YouTube channel, meaning to say, iyahan ning gikuha gikan sa akong YouTube channel, palihog lang sa tao pahinomdom nga mananghid lang sad. And sa itong mga bisita kay sa itong natanaw sa to ang insights no, mas daghan ang nananaw pero wala pa makasubscribe, please subscribe and click the notification button. O kung nangita gani mo sa mga daan na itong mga istorya, pwede sana nyo makitaan sa Katabi with Ate Gems. I-subscribe and like also and follow. Okay? So again mga kaigsunan nato, hinaot pa nga kini atong istorya nga atong idalit karon nga tagaan nato kinabuhi sa atong YouTube channel, makahatag nato kalingawan, leksyon ug inspirasyon sa kinabuhi. Again, kini si Papa Joe para diri sa ato ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso sa bawat kwento. Ikaw ang sandalan ko sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya. Ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Sa makausap pa, daghang salamat kanyang tanan sa inyong pag-uban kanato sa tuang journey diri sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Matag usa ka nato naghandom og kalipay. Ikaw, unsa bay tinud-anay nga makalipay nimo? Mao ka na ang ato ang itakol sa to ang storya karong adlaw nga pinada sa to ang subscriber nga si Chito. Tinud-anay nga kalipay. Kung unsay unod sa iyang istorya, atong sundan sa to ang YouTube channel. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa di pa ko mopadayon og saysay sa ako ang love story nga i-share karong adlaw. Gusto na ko nga ipaibaw nga dugay na ko nga listener nimo. Sukad pa niya tong Rock FM radio pa mo. Sa una, Papa Joe. And because of that nga nasulti na ko nga akong genre sa music, mahibawaan na po ninyo ang akong age generation classification. Yes, nabilong ko sa Gen X kay 45 years old naman ko. Monay akong pangidaron karon. Kini nga akong i-share karon nag-focus kini sa story sa ako ang pagbatanon. Kauban sa mga tao nga close sa ako ang kasing-kasing. And I hope nga magustuhan sa imong mga listener and hopefully naapod sila'y mapupo nga bisan og gamay na lang nga leksyon or pagtulunan sa ako ang istorya. Sugdan ako nitong elementarya pa ko sa ka town, probinsya sa Sugbo pero di lang ka naa sa bukid. Kumbaga, napami duol-duol sa kabihasnan. Nag-eskwela ko sa ka Central Elementary School unya sa akong pag-eskwela nakakita ko og best friend nga babae nga si Claire. Kami ra gyud pirmi magkuy-kuyog ni Claire until na grade 6 mi kay di man ko himarkada. Wa po'y ganahan na akong mubarkada kay huyami man ko nga pagkabata. Niwangon og luyahon og maugani nga pirmi ko nila sungugon nga bayot kuno ko. Sa tanang mga hilabtanon, di usa ka lalaki nga top of the line ang iyang pagkabuli. Transferin siya, anak og dato mo nga nagsalig siguro. Unya gwapo pod og mistiso ka na ay dugo nga foreigner. Tawgon lang nato siya sa pangalan nga Slash kay maumao man siya og porma ni Slash nga member sa sikat nga rock band nga Guns N' Roses. Rocker daw to si Slash. Kay iya mga t-shirt nga isulo puros mga itom. Nga naisuwat nga Metallica o Pantera, Nirvana o guban pa. Kay mo na uso niya itong panahon na.
Sikat na kay ka sa una kung magsuot ka og mga metal rock band nga mga t-shirt. Grabe kay labtanon bataa. Magtagbo og likay-likay para di mi magkatagbo kay basta makit-an ko niya nga magkuyog mi ni Claire. Iya kong sigitan nga, "Chito, bayot!" Dili kay ko nga ako ra ibuli ni Slash. Daghan pa, kasagaran ka ng mga weakling gyud, ka ng mga mahuyang o ka ng mga luyahon ug naong. Mao gyud na iyang paborito nga daog-daogon, Papa Joe. Kadaghan po ni siya gipatawag sa guidance pero why parents nga mutunga kay iyang mga parents tuwa sa Manila. Dito kuno nagpuyo. Mabutan lang si Slash at tubangan sa guidance pero inigawas, balik na pod siyang natural nga kinaiya. Walay musukol niya kay mahadlok lagi kay dato kuno sila. Unya gwapo, taas, ug city boy kayo tan-awon. Malas ang may riflean sa iyang pagka-bully kay igo na lang muhilak. Sama nitong usa ka hapon nga ting panggawas na sa mga estudyante, ako na pud ang nadiskitaan ni Slash. Matod pa niya nga, "Chito, i-prove ko nga di ka bayot be. Kisi ko na si Claire." Napatras taon ko. Hasta kong best friend nga parihon na ako nga luyahon o ignorantihon tanahon. Nagpadayon na miglakaw ni Claire og naningkamot mi nga di mi tagdon ug di na mo tagdon si Slash. Pero gisigyan lang gyud po mi sunod-sunod. Ug tungod kay wa na mo siya paminawa, ni dagan bitaw na si Slash o gigunita ng akong ulo ug ang ulo ni Claire o gipugos og duola mong naong o gipagkisming duha. Naunsa man ka Slash, uy nganong kami magyud imong pirmi madiskitaan, labtanon kay kada, nagsalig lang ka kay dako ka, way musukol nimo. Matod ko pa niya, dungan sa paglugnot nako pero kusgan kay si Slash o wa mi kabuhi ni Claire. Murag na yawaan si Slash nga gasigi pagkatawa samtang nagduot sa mong duha ka ulo ni Claire. Kay lakaw na kayo ming Claire. Og nagpanawag na migtabang og natulman pod nga wa na maestra sa palibot. Nay mga nananaw na mo pero why mubuhat sa pagtabang kay pareho ng mga estudyante og mahadlok ni Slash. Laylayon og reaksyon ng mga nasa palibot namo. Nay naluoy pero way nahimo. Napoy murag nalingaw og niabiba kang Slash. Hangtod nga naay usa ka tawo nga nagkalakas loob nga niduol og gibadlong niya si Slash. Undangin na sila oy, wa kan luoy ana nila. Sulti paso sa kababay. Og gitanaw ni Slash ang babae og ningon nga, "Niya, kung buhian ako ni sila, ikaw ako ipuli." Nagkatawag yapon nga murag demonyo ang naong ni Slash. Daga na nagduda nga mutira na kunog siya si Slash, bisan pa og batanon pa kay lagi city boy unya na influence sa iyang palibot. Ang isog nga babae niduol sa likod ni Slash ug kalit lang nga gibaliktad ang kamot ni Slash. Nakasyagit og agay si Slash. Kada lugdot ni Slash iduot sa babae ang iyang likod mao nga nakasyagit kini sa kasakit. Nakabuhi na ni Claire niya tong higayuna diyang kalit lang nga kulumungay na silang duha ni Slash ug ang babae kay nisukol naman sab si Slash. Pero ang babae murag na ay namahuan sa self-defense kay napin down gud niya si Slash. Iyang na-shock wing tanan diyang wa nakaliw si Slash kay nahawak naman ni sa yuta. Gihubo bitaw na sa babae ang karsones ni Slash hangtod nga nilutaw gyud ang iyahang underwear. Nagan na kay mga tao tong higayuna ug sig abiba nga naglantaw sa sabong sa mga manok. Dihay naabot nga usa ka teacher man to siguro ug mao pa tong higayuna nga gibuhian sa babae si Slash. Gibati siguro tumang kauaw sa Slash kay dali niyang gisuot og balik ang iyang karsones. Unya ni dagan og kusog kayo ug wa nagyulingi-lingi. Tungod siyang kauaw nga gihubuan lang sa ka babae, wa na ni balik pag-eskwela. Pagkaugma hangtod sunod adlaw. Hangtod na lang nga nahuman ang klase. Ang babae nga nitabang namo kay usa diya siya ka high school sa tapad ra pud sa amuang elementary school. Niagi ra siya mao nga iyan nakit-an ang gibuhat ni Slash namo namong duha ni Claire. Pagkaugma among giadto ni Claire ang building sa high school ug gipangita namo ang babae kay among pasalamatan. Nabaniog naman sa tanan ang naitabo. Nakaibaw na ang mga high school sa breaking news sa miaging adlaw, Papa Joe. Pero wala pa kuno ni eskwela ang babae kay nasuspenso og tulo ka adlaw tungod sa gibuhat ni Slash. Dito pa naman ibawaan ang pangan sa among savior nga si Marina.
After 3 days, among gibalikan ang high school building o dito among nahimamat si Marina. Ang amuang mangluluwas, Papa Joe. Sorry kay ha, tungod na mo na suspenso nunong ka. Matod ko pa nga to niya, pero nitubag lang siya nga wara ko na to. Bisan o kinsa ko no. Basta makitaan niya nga gidaog-daog nga bata, di gid ko no siya makaako nga mutanaw. Si Marina kay first year high school pa, kay nakaundang siya og 2 years pagkasakit siyang mama kay siya man ang nagatiman. Guwapa si Marina, pero di ka nang guwapa nga mistisa. Itumon siya pero taas og ilong. Dakoon og taason pud nga pagkababay mo nga gikaya niya og baklid si Slash. Wa gyud ko magdahom nga magamit na ako ang gitudlo nga judo sa akong uncle da. Matud pa ni Marina nga nagkatawa. Pagkasunod school year, first year high school namin ni Claire. Mao nga pareho na may building ni Marina. Mas ahead lang siya og 1 year namo, pero bisan pa og dili mi pareho og year, kami ra gyapon na magkuyog-kuyog permi. So kan magud atong nahitabo, nagka-close namin ni Marina mao nga kaming tulo na ang magbarkada. Pero mas nauna siya graduate namo sa high school. So kami na lang ni Claire ang gasigi uban pagka 4th year. Mga 1 month before sa high school graduation, usa ka tawo ang nagpakita nako nga bisan sa damgo wa ako magdahom nga ako makit-an. Di ko pwedeng masayop. Siya gyud, kulot lang gyapon og buhok. Mas nitaas ang height ug didako ang lawas ug nisamot pud katisoy. Pagkakita nako niya nga nagbarog gawas sa among school, nidali kog balik sa agi kinahadlok ko. Pero gitawag ko niya. Wait lang, Chito. Tawag pa ni Slash, dungan siyang pagukod nako. Nakaduol na siya nako, mao nga ako lang siyang giatubang. Mahadlok yapon ka nako, Chito. Nagkatawa pa nga pangutanan ni Slash nako. Ang angsa, kung na may tao nga naghatag na kog dakong traumas kinabuhi, ikaw man na, matod pa nako ni Slash. Gisulti po ni Slash, mao nga nibalik siya kay makikita siya kang Marina. Ha? Nga naman mo, bahos kang Marina? Kay iya kang gihubuan? Nako pa dang katawa. Dili, oy. Bahos ka taon. Wala lang. I guess panahon ng pakikitaan na akong babae nga mo'y nakapausab na ako. Kung di patungod siguro niya, ngaya kong ipakawawan tubangan sa mga tao, daghan pagid kayo, di siguro ko maka-learn og lessons, and maybe until now, bulig yapon ko. Ako siyang ginan nga, lisod na kong takon si Marina. Kaya nibalhin na siya og laing place, unya, wa pa may uso ang cellphone niya itong panahon na, Papa Joe. Pero kung gusto ka nga makakita niya Slash, balik diri sa December, kaya ningon siya nako nga, adto siya mag-Christmas sa amoa. Mga 9 months pa pud ang gilayon sa giingon kang Slash nako, o sa akong giingon ni Slash. Wa ko ma-expect yun nga makinumdum pa siya. Kaya pagka December ana, niabot siya sa among balay. December 22 pa lang niabot sa Slash, sa mua og nangita kang Marina. Nakonsensya ko kay namakak ra ba ko niya. Dili tinuod nga nisulti si Marina nako nga madto siya sa mua. Kaysa tinuod lang, wa na may contact ni Marina. Sorry Slash, namutbot ra ko nimo eh. Dang bawo sa imong pagkabuli nako sa una. Wa man ko magdahom nga tinuoron nimo. Matod ko pa nga to niya. Okay ra, Chito eh. Parifan na nako nimo complete. Tubag pa niya. Oh sige, ako na lang refanan eh. Pila man. Tubag pa nako sa pagtuo nga gikan na gyud siya og syudad. Ay, gamay ra eh. $1,000 na. Pasimple lang tubag ni Slash. 1K pero dollars. O dito pa nako nahibaw-an nga gikan pa day siya og Amerika. Kay naaday siya dito nag-base. Nisamot nga akong kakonsensya niya kay ni pauli lang gyud siya sa Pilipinas kay niingon ko nga muanha si Marina, Papa Joe. Unsa di ay naa kang Marina nganong gusto gyud siya nga makita kang Marina. But tanon pa man ko ni adto. Wa pa kay ko idea about anang love. So kanito Papa Joe, every December gyud mo na sa mua si Slash kay namasin nga magkaabot sila ni Marina. Gibuhat niya gato straight for 4 years nga balik-balik sa mua. Bisan nagkiprangkahan na gani siya nga wa na ko idea kung asa si Marina or kung mubalik pa ba siya sa among lugar.
Graduating na ko sa college niadto. Buwan sa December ug natol nga sige og ulan kay naay nagsingabot nga bagyo. Nito mga panahon na mao pag-uso sa cellphone. Katong mga cellphone nga dagko kay ba nga mga Nokia. Usa ako sa nag-una nga nagka-cellphone kay giregaluhan ko sa akong ate isip advance reward sa akong paglampos sa college graduation. Mga alas 4 sa hapon pa lang pero ngit-ngit pa nga murag gabi na tungod sa dag-om nga panganod. Sa kalit lang diyan ni text akong cellphone. Chito, si Marina ni. Pwede ko nimo sunduon sa eskina kay wa ko'y kasakyan kusuking uwan. Nahibuong ko. Og si Marina bagyod ang nag-text nako. Kasi naari nagbinuang kay so sa pila ka tuig wa ko'y contact kang Marina. And then sa kalit lang na mo text nako unya siya. Gibaliwalaan nako ang text. Hinunisod ko sa kwarto og natug ko kay lagi tugnaw kayo ang panahon. Mga 2 ka oras ang nilabay, gipukaw ko sa kong mama kay naa daw ko'y mga bisita. Pagawas na ako sa mong sala, nasiga ang ako mga mata pagkakita na ko kang Marina og ni Slash. Uy, yun sa inyo pagkita? Pangutana ko pa nilang duha. Si Marina ang nitubang. Di ba ni text ko nimo Chito kay pakuha unta ko kay kusog kayo ang uwan? Pero wa man ka nagpakabana. Samtang napasilong ko sa waiting shed, kusog na kayo ang salibo sa uwan. Tugnaw na kayo pero sa kalit lang, di ni aging auto unya nibalik sa agi. Ninaog ang driver nga daog payong. Nasyak na lang ko nga kinintawhan ako nakita. Matud pa ni Marina doon nga siya pagtudlo nga to kang Slash. Proud sad nga nitubag si Slash nga wag yun mi magsabot ha pero nagtagbo gyud mi. Basin kami gyud ang nakadestiny ni Marina. Pero si Marina, makita na ko nga, pag yun siya makalimot sa ilahang nangagi ni Slash. Kung wala pa lang ko gitugnaw og taman, di ko masakay siyang auto Matud pa ni Marina. Nakalakaw na si Slash o kaming duha ni Marina nagtapad og higda sa akong kwarto. Walay angay kabalakan naman duha. Kumpiyansa si Marina tungod kay nakaibaw siya. Nga di ko mangunay niya tungod kay pareho mi og pagbati. Mga kasing-kasing og babae, Papa Joe. Yes, nakatag-an yun si Slash ang unang binabay ko. Wapay nakaibaw na sa una kay gitago na nako. Pero nakailag yun si Slash, moto nga iya kumpirming ibuli nga bayot kuno ko. Kumuna, wa ko masuko niya to kay tinuod man. Samtang nagtapan mighigda sa Catherine ni Marina, ang gisulti niya tanan nga ikalima na katuig nga nagbalik-balik sa Slash kay gustong makakita niya. Ikaw gyud iyang gusto, o ako'y mahimo. Matud ko pa kang Marina. Nisulti na pud kang Marina o nisulti na pud ko kang Marina. Kung naman ko'y lalaking magustuhan sa tibuok ng kinabuhi, kana mausad si Slash. Pero igo ra sa damgo. Kaysa tinuod nga lalaki o sa damgo kay tinuod nga lalaki si Slash o natural ato yun siya sa babae makagusto. Dagan may gistoryaan ni Marina nga kasagaran about sa iyang family. Wala na siya ni eskwela sa college kay siya maoy nagatiman sa iyang antisad nga masakiton. Hatagan lang tamo og brief family background kang Marina. Gamay pa siya diyang gibiyaan siyang papa. Human sa pagbiya sa iyang papa, nagkasakit iyang mama o siya nagatiman mo itong panahon na nga ni eskwela siya sa high school katong time nga nakulatahan niya si Slash. Dinala po di ito. Ang iyang kaisog sa problema nga iyang ipangatubang siyang pamilya. Hangtod nga namatay ang mama o human sa iyang high school graduation ni balin siya puyo sa iyang auntie nga tiguang daga nga taga Surigao. Ang among usa ka amiga nga si Claire, sila maoy unang nagkontakay ni Marina. Mao day nga nakibaw siya sa akong number. Pero nganong gyud ka sa tanang tao nga magkatagbuay nitong gabiyon na si Marina o si Slash pa. Medyo nakafeel ko gamay nga selos kay sa tinudanay lang. Ganahan kay kong Slash, Papa Joe. Kay yamihon man siya. December 25 sa buntag kadto nagsakay mi sa auto ni Slash. Ako, si Marina o Claire. Padung mi sa syudad kay isuroy daw mi ni Slash. Dito rin tayo mi sa Quezon South. Nagduwa og game sa ilang arcade. Unya nangaon sa Jollibee og pagkahuman na nanaw og sini sa may kulon. Bangka na ni Slash. Kay para kuno nga makabawi siya sa iyang pagkabuli namo sa una. Pero kabaw pug ko nga gusto lang niya nga makauban si Marina. Sakit man sa feelings nako ang iyang prangka nga pag-angkon namo nga love niya si Marina.
Manguyab kuno siyang Marina og nihangyo pa siya namong duha ni Claire nga tabangan siya og ingon. Kay gusto lagi niya si Marina. Og tabangan namo siya para sugton siya before siya nga mubalik sa Amerika. Pero wala pa'y plano si Marina nga musud og relasyon. Gawas nga naa siya dakong responsibilidad nga mao ang pagatiman siyang auntie. Man-hater gyud si Marina. Di siya ganahan og lalaki kay binuangan ra kuno siya. Mao'y binuhatan sa iyahang papa. Ug halos daw tanang lalaki nga iyang nailhan nagbinuang sa ilahang uyab o baka sa ilang asawa. In short, why salig si Marina sa mga lalaki. May na lang gani kay mahuyang ko Papa Joe. After niya to, nagbuwag-buwag na sa aming tanan kay si Slash ni balik nag-Amerika para tiwason ang iyang kurso. Si Marina ni balik sa Surigao, si Claire kay graduating na pud sa iyang kurso ug busy na pud siya sa iyang love life. Naginusara na lang sa ko Papa Joe. Okay lang kay naanad na ko nga alone and lonely. Wa ko'y kasultihan sa akong identity crisis gawas lang kang Marina. Nga mao'y nakaibaw sa tinuod na kong pagkatao. Pero busy na sad siguro siya kay tagsa na lang mi mag-communicate. Nilabayang pila ka buwan, kalit lang nanawag si Slash na ako ug matod pa niya nga frustrated kuno kay siya. Mabdos des Marina bay? Matod niya sa pikas linya. Ha? Kisa may amahan, ikaw? Nasya ko pa nga tubag nga to niya. How I wish menta ako. Pero wa man daw papa. Gibiyaan na siya sa lalaki pag ibaw nga buntis siya. Ni-offer pa gani ko niya nga ako na lang mga amahan pero di man siya. Nagtuo siguro siya nga nag-joke-joke ra ko. Mao nga nanawag ko nimo kay ikaw ang suguon bi. Tawag si Marina dito nga ina seryoso ko. Willing ko nga mga amahan sa iyang anak. Tulala na po ko Papa Joe. Ug igo lang ko nga nakatubag niya nga yes akong tawagan. Humana magstorya ni Slash gitawagan po na ako si Marina. Huy, buntis ka? Asa man ang man-hater na to day? Matod ko pa nga to niya. Mao gyud ni ganahan ako nga basta kami ni Marina magstorya kay okay ra nga mugawas ang tinuod na ako nga pagkaako. Okay ra og muluray gani akong tingog. Hay Chito, mao pa ni pinakadakong butang nga akong gibasulan. Nakailaylam kog lalaki diri sa Surigao. Yang sulti na ako ulitaw siya pero minyo di ay. See? Nakakita na ka sa mga binuhatan sa mga lalaki. Abi na kog napay nahabilin nga maayo pero wala. Pare-pareho lang din sila tanan. Tubag pa ni Marina. Dili po doy. Nabi ay mga lahi nila, di ba? Wala ka magpakabana. Si Slash di ay kinahan kay siya nimo. Gisugo ko niya nga mga mahan ko na siya sa mong baby. Matod pa na ko niya. Hay, unsa pa na siya eh. Usa pa na siya. Paminaw nimo nga angay na ko natuhuan sa Slash nga kadagang babae siyang palibot sa Amerika na pwede kang guwapa o niya ako na lang yun ang iyahang apason. Wala na nanawag si Slash na ako. Kibaw naman po ko nga magtawagan siya kang Marina. Ug sa duda na ako na heartbroken siguro siya kay giprangkahan na siya ni Marina nga dili gud siya. Mga usa ka tuig ni labay ni kalit na sa panawag si Slash. Chito, tabangin ko bi. Magminyo na ko sa usa ka girl diri sa Amerika. Pero kung musugot si Marina, di ko mudayon o pakasal diri. Siya akong pilion. Wala yun na ko hisamti unsang klase nga gugma ang gibati ni Slash nga kang Marina. Pilion daw niya si Marina. Ang pangutana kung pilion pasab siya. Diyan nagkastoryanan na sa mini Marina, igo rin ningingon nga i-congratulate na lang ko niya. Iyang pasabot nga si Slash. Obviously, why plano si Marina nilang duha. Pagkaibaw ni Slash ang gisulti ni Marina, siguro nasakitan kini o sukan nito, wa nagyud manawag na ko. Wa na sad manawag kang Marina. Mas mahinoon para mahimutang siya og makafocus sa iyang married life. Tulin nga ng labay ang katuigan, mga 5 years old na ang anak ni Marina. Minyo na pud si Claire sa iyang bana nga usa ka pastor. Silang duha nga man nag-asawa ang sigig agdan ako nga mo join sa ilang religion. Agi respetar ni simba ko silang church pero wa ko'y plano nga mo shift og religion kay okay na ko sa kong pagkakatoliko. Pero nadugay na kong simba-simba silang reliyon, mao na lay ako nabantayan nga di mga kausaban sa kong kagalingon. Mubasa na ko Biblia og sud sa kong kwarto. Ato na ko mag-ampo. So naman good, kung mabasa na ko Biblia, kung naara sa tubangan nila ni Claire o niya iyang bana, aron ingnon ba? Kumbaga, plastikan ragyutong ako. Pero nadugay, nakamatakus, kamatuuran niya, daghan pag di ay nga wa ko mahibaw eh.
about sa pagpadagan sa kinabuhi. Naka-open na usab ko nila ni Claire o siyang bana about sa kong identity crisis. O wa ko nila gi-judge. Instead, ilaha kong gipreoberan o maabot ta na akong kalipay. Nga tinudunay nga kalipay, Papa Joe. Laing adlaw na pud ang nilabay diyang sakalit lang nakadawat na pugkog tawag gikan ni Slash. Grabe po ka Slash, uy. Kay tinuig man ka makinumdum. Joke ko pa nga to niya. Na ako'y problema Chito Matud pa ni Slash. Well, manawag raman kag nay problema. Unsa namsad na? Ay ko ina nga si Marina na sab. Kay minyo na kadiya sa Amerika. Focus lang kasi mong asawa. Matud ko pa niya. Ni katawag hilaw si Slash sa pikas linya. Mananagan lagi ka Chito. Yes. About ni ka Marina. Nagbuwag magumi sa akong wife diri. Bago gimi nag-divorce mo nga free na ko. Kumusugot lang si Marina. Ako siyang minyuan niya. Dadon ako diri sa Amerika. Ina dito ka. Kung sugton ko ni Marina hatagan ti kag premyo. Name your price. Gananon ako mutubag kang Slash nga ang akong gustong premyo kay ikaw. Pero wa na lang kay makomplicate pang istorya. Ako lang sigingnan nga akong tawagan si Marina sa iyahang proposal. Pero pag storya na mo sa phone ni Marina, ningon siya nga, wa siya kuyapi. Kasi pagtuon niya, duwa ng minyo. So, but mong ipasabot Marina nga, wag yung pag-asa si Slash diyan nimo. Wag yung siya kapasar sa imong taste. Nga naman day, kagwapo ng Slash, dato pa, nas Amerika niya, buutan sam. Pero nga nung dili mo dyan kaniya. Masalay gusto nimo so sa kalalaki day. Walay nakatubag si Marina sa pikas linya, Papa Joe. Instead, nakadungog ko og sunod-sunod nga mga pangupaw and then finally, nitingog siya. Sige Chito, kaya nangugat naman ka. Sultian nanti ka. Sa akong sekreto nga kitaguan ako sud sa dugay katuigan. Ang akong sekreto, ang rason nga di ko ganahan ni Slash. Tungod kay na ako'y laing nagustuhan. Gusto ko nga masayod ka, kinsa? Ikaw. Ikaw Chito ang akong gusto. Kung mga tanak ang ano, simple ran tubag. Ganahan ko sa mong kinaiya. Buutan, dili bastos, dili hambog, humble, magiluluyon, matinabangon. Tanan, naan mo ang mga maayong qualities sa usa ka lalaki. Ako na sadag nahilom, Papa Joe. Mag-unsa man ko, naan ako ang tanan, nindot nga qualities sa usa ka lalaki nga. Di man po ko lalaki. Lalaki akong gusto, Papa Joe. Ang malinaw na kong pagpuyo, nagubot tungod sa kikumpisal ni Marina diri na ako. Sunod na kong simba silang church ni Claire, dito na pud ko ng kumpisal sa nakapalibog na ako pag-ayo. Gisulti na ko ni Claire og sa yambana nga pastor ang idea nga nagduwa-duwa sa akong utok. Naragyo na nimo ang final decision Chito. Nitambag mi nimo nga dili isip usa ka pastor kun dili isip amigo. Pangutanay mong kagalingon kung andam ba ka. Pakistorya sa Ginoo ug pangutan na siya usay plano niya sa imong kinabuhi. Di ba ikaw may ningon nga gusto ka malipay? Di mi mutambag nimo nga imong pagabasulan sa umaabot. Muna ang gisulti sa pastor nga bana ni Claire diyang akong gi-open nila nga idea para makasubay nako sa straight nga dalan, Papa Joe. Magpakasal ko kang Marina para malalaki ko og di ko makanuhuna og lain pang kalibutanon nga imahinasyon. Pila ka gabi pug ko nga way kinatulgay sa pagsigi og timbang-timbang sa gusto nako nga sudlan. Sige na lang ko basa og Biblia. Unya magampo sa Ginoo nga hatagan ko niyang sign. Gawas ako pagampo sa Ginoo ni dangop pug ko sa usa ka tawo mga tuig 2006 siguro to. Ug buhi pa kayo ang imong programa niadto nga Talk to Papa sa DYRT-FM. Wala siguro ka kay numdum sa usa ka caller nga nagpatambag sa dako niyang problema kung angay ba siya magpakasal sa usa ka babay bisan pa og usa siya ka mahuyang. Nakinumdum pa ka sa imong tubag niadto Papa Joe nga gipangutanan nimo og nakatry na ba ko og panglaki? Ang akong tubag kay wala. Gipangutana po ko nimo kung gawas kang Slash na ba ko'y laing lalaki nga nagustuhan? Dito pa ba dyan na-realize na po na ako nga wapod. Sa tanang lalaki kang Slash sa po ko na-attract. Gingnan pa ko nimo Papa Joe nga
It might be nga naay part sa akong pagkatao nga confused lang yun sa akong identity. Napo kay example niya to Papa Joe nga usa ka inilang tao nga niagi pod pagka bisexual pero naminyo og babae para ma-change. Yes, that's true. And naagyapon siya. Ug dako og utang kabubuton niya nganong nahimo sa kong Papa Joe. Ug tuod man na change gud siya. Naminyo siya og nakabaton og mga anak. Ug happy raman kuno gihapon siya sa iyang pamilya. Pero ingon ka Papa Joe nga naara gihapon nako ang final decision. Pagkagabi niya to nakatug ko og nagdamgo kang Marina. Nagkugo siya og bata ug unya iyang gitunol nako og ako pud gidawat og isapnay ang bata. Halos matunaw ko diyang ni smile og gamay ang bata diri nako. Pagmata nako Papa Joe dito ko naka-decide nga pakaslan ako si Marina. Year 2007 nagpakasal mi ni Marina og sa pagkakaroon 18 years naming kasal. Duha na nga mong anak, ang kamagwangan nga anak sa lain lalaki akong gidawat. Ug ako'y nangamahan sa bata. Unya, nagkaanak pod mi ug usa Papa Joe. Pagkaibaw ni Slash nga kasal namin ni Marina nanawag siya nako ug iya kong giaway kay ako kunoy iyang gihimong bearer para mahimo naman hinuon nga owner. Pero nadugay nadawat ra pod niya nga wa ni gyud siya pag-asa kang Marina. Naminyo na pod siya og laing babae si Slash og napod sila'y anak. Pero ambot lang nganong di gyud siya makalimot kang Marina. Hangtod karon mabasahan lang gihapon nako sa Facebook ni Marina. Di noon pirmi mo chat si Slash niya. Kada nay okasyon sama sa birthday ni Marina, Christmas or New Year, mo chat pod si Slash niya og kung makapalit ni og bag-ong balay or makapalit ni siya siyang bag-ong asakyanan, iyang ipakita ang picture nga nagbarog siya tapad sa bag-on niyang car. Or last yung chat kang Marina, gisindent niyang picture nga nagbarog tapad sa sports car nga Porsche. Papa Joe, di man gud ingon ana ka materialistic si Marina. Bilib ko niya, kay di gud siya madani og material nga bagay. Nga murbag ipamukha ni Slash nga, kuwang na lang mo chat nga, see, kung ako pa'y imong gipili, imuha na unta ni. So sa dugay nung panag-uban ni Marina, na-prove na ako sa akong kagalingon nga, tinuod yun diya ang say nga, life is what you make it. Di man po imposible nga makaplagan ang tinudanay nga kalipay, naragyod nimo unsaon nimo pagpadagan ang imong kinabuhi. Kay ikaw mismo nga tao na kahibaw na ka, unsay sakto ug unsay sayop. Ang tinud nga kalipay sa katao di makita kutob lang sa wealth or fame or sa gender sa katao, kundi sa tinuuray nga relasyon. Para nako makaingon na ka nga nakabot nimo ang imong kalipay kung makabaton kag peace of mind. Unya, unsay mabuhat kung maangkon nimo ang usa ka tawo or butang pero gubot ang pagpuyo. Ang kinabuhi dili perpekto. Bisan pa ang pinakadato o pinaka-perfect nga tao sa kalibutan sa tan-aw nato nga way problema, pero wa rata kay baw naa po siya gipas-an nga problema. Para nako, ang key to happiness is acceptance kung unsa ka ug unsa ang imong partner. And above all, trust in God and put God sa center sa imong kaminyoon. I guess daghan kaayo ko ga nasulti Papa Joe. So dinhi na lang kutob ug maayong adlaw ginaot pa. Ang Ginoo magauban kanunay nimo ug sa imong pamilya. Imong magtatampo, Chito. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag
kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.